Ano sa tubig kay murag bugnaw kila tubig. Bugnaw kay guys. Murag gikan sa termos. Hop. Ay panong nga kinaka-video ka. Pila sa sabaw? Iyan ano ba? Unsa man ang din sa yaning buwa be? Sama dito. Baho man eh. Bukbok. Ha? Bukbok. Astilan di ay. Mo din na Ernesto? Oh. Abi na ko di kahibaw pamata ko be. Ha? Abi na ko di kay. Bisin kaila mo ani na bang dahon. Sama na ko ni karawon de. Ay lang kay murag lingatong rubat tingali ni. Murag lang. Suming hapon. Asam ta ni karon di ba ta marong turn na Pili ta na be asam ta dire katibuasan. Ani pangi. So ani naman ko ganina buntag ani na punta ni oh. Tala-tala na punta agi ani karon. Nanatas pangi. Karon mao mo ginadiha nga area mo nahaon diha sa babaw. Bag-o pumigikan dito kawa. Tangaging adlaw. So natay subayon nga daan ani nga mi kabalo. Aw. Adventure makahari. Ato ni subayon karon kung asa ni padong. Basta gani mga hike-hike na ganay sugutan. Aw, pero may kauban gani ko gagaw. Kamera giduha ni. Adventure man adventure ba. Ay taga ni. Ngatas pangi. Hindi mo mga motor ng pang bilin dere. Yan sila yung mga area din yung mga binuhay. Sama na yun. So first time na to makaagi dire karon ako. Ikaw pa pe. Wala ko pa di sa kada na function na tamara na silong. Aw. Karon lang. Ito ni pinakauna na ito ng agi ni karon nasab ka tapadungan dire nga dala no daghan mo agi dire may mga agi mo trail may mga tao pot ato lang ni subayon ani kay subok ato mga kuan na break time sa ta break time kuan sa inom sa tag kanang tubig ay sabad diha nga matumbak ka kay ato bidyuhan. So nagripuan tanaw tayo nagripuan be. Naranaw na ba po dire be? Tabi po. Nagripo. Tayo mo agas ba? Bugnaw kini ba? Okay, bugnaw kayo kini may gwapo. Ibnan tayo tubig kay murag bugnaw kila tubig. Bugnaw kay guys. Murag gikan sa termos. Bugnaw bitaw kayo sa tinuod lang bugnaw kayo kay. Amo nila tangke ni pape. Tara tibabaw kayo. Tara tibabaw ila tangke. Ani bugnaw kay lagi. Fresh kay ba? Sakto kay tambal sa uhaw sa hinog na ilaw. Nangka man. So ni tao tibabaw. So subay na tas daan ani karon. Dito padung dito sa babaw kampana. Nato na makatong na yung mga bakahan ba. Problema ni kung makatuod ba may silang kay adventure man Subayon gyud natin. Nungag karon naka-video ra ba ka? Ka-video ka. Hop. Ay panungag naka-video ka. Tudan kay. Wa ta dito ibabaw di na nato matudan anay. Buwa o gid mo tirada. Bagida. Moro man pud sa Ernesto. Tro? Ato, yaw. Gusto ka kani. Oh. Kani. Sige na maka. Pila sa sabaw? Iyan ano ba? Unsa man ang din sa yaning buwa be? Sama dito. Baho man eh. Bukbok. Ha? Bukbok. Astilan di ay. Mo din na Ernesto? Oh. Saan ni bagungan ka na mo? Agoy. Lo. Bagungan to ni lo. Igno na ko dumdum sa uri rasabay ato iding na ugo na to. Di man baw pa na jongjong ani kagay. Ay. Pila tubig? Agahak. Sige siya subak-subak. Yani siya una agay. Kana ngid ako kayo? Okay ra kung karsada. Aw, buwan na buwa. Ato, gusto ka? Ini ra. Ato ba isa ka? Tapok ka to ro maka.
Abi na ko di kahibaw pamata klube. Ha? Abi na ko di kahibaw Ata pamata klube. agtuon po tayo Ernesto. Doon nga. Kitaan pa. Alang buwangan ra ato pero may kamahuan. Daro malang imo ni bawaan na. Ingon jong unsa man ni puwa niya rin daro. Kadupa makalihangay. O tumling na. Dili na daro. Kaon tabuwa na ba kay snack ba snack Ang kini o Ernesto? dako kayo. Pasin kita naman ka makapaingon. Ah, mas maayo. Dito. Babaw ay dito pagbahada ubos. Padung mga dito. Kaon taban. Binunay. Babaw. So nakatimo-timo na migbuwa dito. Naka-snack na mi. So nana ta agi dire. Nagpatudlo mi, may gani kini tao dito. So noong dano. Gitudluan mi ito. Itong naglugit dito. Pero wala nakatimtiam na mi. Ka-snack na. Kling. Ano may tubig ni pape? Padong niya ito katibasan? Asam na agas din katibasan na eh. Ah, tangke. Ay nag-trail ano kay klaro kayo. Ano ito gabi? Klaro kayong ligid oh. So muna niya ito gisubay dire oh. Unay problema kay tudloan naman tago apo mali adalan ani. Hinlo man kayo di ay. Namgoy mag-trail pod agi ani mo hinlo kayo. Ya nagbahon man oh. Na may bahon. Sin kaila mo ani na bang dahon. Sama na ako ni karawon de ay lang kay murag lingatong rubat tingali ni. Murag lang. Imoom gitingli ni nga dahon no. Dako na kay punuan kul. Amta ni. Ubos padong ibabaw. Okay na, padong ubos. Sig marong ton ta ni. Tana lang tani natay katabo ni karon. So time check 3:53 na. Medyo naka-standby mi gamay dito kay naka-snack pa mi. Kay nung tubig sa lube. Full goods na kayo kay murag medyo nanay sod ang tiyan. Kondisyon na kay baklay ba. Mao na siguro ni nga dahan siguro. Subayon lang ni nato. Let's go. Dadalan dire oh. Abi man mo kuan, daghan may mga agi ani dai na mag-trail. Dire ko ano, kalsada. So ang kagawas di mi atong dalan di ay magi-agian. Moto dito unahan sa tulay gid mismo. So kita naman mo itong video nga na tulay din ha. Mo na siya diha tulay dapit. So dinhi mo gawas kasada na ni. Then diretso na dayon dito, dong ibabaw. Mo na ni siya. Kalsada oh. Trom lang tulay ito. Ana kita kampana oh. Kana na diha sa babaw. Kawa. Ana ibabaw. Sa may nay karnero. Pero karon nagabot na tayo na eskina. Sila basketballan dahil ibabaw na sila liga. Wala. Eskina na ta. Padong ito ibabaw. Bakahan. Huwag naradihang basketballan no. Bakahan ibabaw. Kana diha. Ta dire. Tatanaw lang tas kuan. View ani. Ilang mga tanong mo. So na namin bakahan no. Ana dira. Tumar sa dagamay tubig ani. Yung murag video giuhaw na. Dali ra ganahilis ang buwa. Ay lang bakahan no. Inom sa tubig kay murag medyo uhaw kaya. So na ta dires bakahan no. Pahaway sa ta kay murag medyo haway na kay kutil. Haway na tuhod manong. So pahaway sa tanay mga pila ka minuto para relax sa tastil. Ayan ta padung na po din uli. Kaya medyo sayo pa man. Karon to taod relax sa tagamay. Ito rin ditong kuano, mga karnero, kawa. Sabi mo klaro ba rin yung buhol na i-zoom na to gamay. Kana diha basta kay lugos na maglaro, basta kay buhol na diha. So padong na may uli, hinahinay na may baklay kay labon maayo bagay ang panahon no.